ay ay, ay ay ay, nganong sakit ba? Alright mga silingan, no? Maayong gabi, maayong gabi, maayong gabi, Kini na sa yung ubos ng gala, no? Hogoterong Delphine. Aha, aha, aha. Agoy, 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 agoy. Karong gabi una mga silingan, at natin basahon nga balak, no? Ipadala kini ni Renato. Tagoon lang ko na sa pangalan nga Renato. Related ning yang balak sa mga gikagubtan kada sa mga ginikana, no? Kaning mga module. Nahala. Nawalay naglaylay, sa kasing-kasing ngaway nagsaknay, kamakan ako nga sinalipon. Alright. Yan ito maglangan-langan, no? Ang title sa iyang balak, module. Nahala. Berahe Delphine. Malilimutan ko pa ba aking mga Galabad ang ulo ni tatay ug nanay kaysa module garabi ang inansiray. Labi na ang ulo, ang usa ka ulo ni tatay kay garabi wa padulga ni nanay. Kay naaburido ang utok ni nanay sa mga assignment ni Undo ug ni Inday. Ang mga modules nga gihatod ni teacher sa mga balay-balay. Sakripisyo nila aron makakaton na ang mga bata dala panghapit og pangayo og bulak og dahon sa kamunggay. Sa mga estudyante sa lantay naglingkod-lingkod ug nagpahayahay. Nagpadako si Dudong sa iyahang gabitay. Nakabaton og gagubot ang balay ni tatay ug ni nanay. Nga hapit na gani sila magsinukmagay. Kay naglalis kung unsa jud ang ininglis sa kamunggay. Og ang ininglis ba jud sa saging kay tundan matud pa sa sulti ni tatay. Pero nasuko si nanay kay lakatan lang jud kuno ang ininglis sa saging. Si tatay nasuko kay si Undog Inday nagpaharuhay. Unya siya na hinuon ang ipansir sa mga modules nga hapit na gani binuntagay. Pero kaloy sa Ginoo, number 1 ra gyud nansira ni tatay. Si nanay nagmahay nga nung wala ni eskwela og tarong. Kay nikiringking man og sayo ni tatay. Dito sa Daplisa pa og sa Kamaisan sila nagginiktanay. Dayon sulod sa barong-barong nga gamay. Ug didto nagbunga ang ilang sobrang kalipay. Maong nataw si Inday. Kung mabalik na sa normal ang tanan ug mawala na ang pandemya, sure ko si tatay ug nanay walay kabutangan ang ilang kalipay. Kay sila naapil og kakaton sa mga leksyon sa mga module ni Dudong ug Inday. Agoy. Nganong minter ani na ginatumabalaan ba kung kinsa gi bright? Kinsa gi bright ang mama ang ginikanan ba or ang mga anak? Arang lisuran oh. Sige lang agwantaha lang sa. Makalingkawas lagi tanong atong kalisod karon nga atong giatubang no nga pandemya. Nahala agwantaha nga anong minter. Alright, salamat kayo Bay Renato no. Alright mga silingan, salamat kayo no sa nagpadala sa maong balak.
ang modules. Salamat kayo, Bay Renato. Shoutout by no sa akong mga amigo. Diri sa may Deca 5. Si Joe Destora, si Mark Vincent Alabastro, si Sir Alan, si Sir Jonard, si Leia, si Elma, si Richelle, si Lizelle, sa paway wa mention. Sa eskwela. Alright mga silingan, kung kamo ganahan sa dno nga magpagwapo, magpagwapa, bisitahan lang ang Mr. Bar Salon. Ang Mr. Bar Salon na may mutang sa barangay Basak Mercado, Basak Lapu-Lapu City. Kisa tungit pero Alright? Kung ganahan ka mo magpabuhat og mga tarpaulin, mga anything ginabuhat sa printing press, karo aduna sa Mr. Bars Printing Press. Datuan niya akong amigo ay Mr. and Mrs. Barena. tanga. Alright mga silingan, anin lang kukutob no, kini ang inyong ubos nga igala no, Goterong Delphian. Magkita-kita kita kung dili kita mga buta. Nahala simbak ko. Alright, bye-bye mga silingan. Nagrasya gugma.